pagos, pre. Dili man kaya gulit, pre. Ako na lang saka, pre. Sa buko na lang. Sige. No. Saan man ko nito kuha sa butong? Ay, napatim ng habuga. Tao na ko to si Kim at si Pariyugi ba? Uy! Yan si Parihiran, pre! Ano pre? Muwat ang butong, pre! Habugay, pre, oh! Ikaw din na, pre. Ano lang, pre? Kaya ako sa tingin hato dito. Kita na dito lang, pare Kim. Oh, sige. Kaya muwat ang butong, mataas kayo ng butong nga, oy! Ako'y bahala dia. Ulat na lang ko. Oh, sige. Sige, sa ko. Oh, sige, sunod lang ko! Uy, si paring Kim. Anong nagdala-dala manig? Sudla nagbahaw, nangasay siguro ning tawanan. Uy, paring Kim! Pre! Ay, pre. Saan na yung dala-dala manig mo ng sudla nagbahaw? Asa makagika nangasay? Dili pre, kanang gutom gud ko pre bang ngita pug kanang tingnay makitang butong jabay kalabinhan mga diha ba. Tama pre. Sa parit na akong nasugatan si pare Junjun dito, manguha ng hagat sa kong muhag butong. Ngayon kung hulat lang kay matutang pare Kim. Kung ako sa ning hatod ning sanina, mag-abot ra tarig to. Mas bayo gig ba nya tara. Sige, wa ako sa ning hatod. Sa gina ka, mga sanina nung sa mga bata. Oh sige, pabuto na kada ko sa unahan pre kay wala ko kabalo asa si pare John na butang. Oh, sige, ako sa ning hatod. Sige. Sige. Sige pre. Kadugay nila eh. Kaya oras. Tungko sa kodrel. Paabot eh. Gaya po nilang paring hiran oy. Oy, pre. Uy! Kaya na rin mo nagpaabot? Uy, namali! Ay, pre. Ay, mo day. Mayo. Dali ito ko. Kapoy, kung binakta sa ila, iyo kaya kung hatod sa ina, ninara ka din magpaabot. Hindi ara ko ganina pag paabot mo nga pagdali. Muwat ang butong nito, pre, ba? Lagi Taas nagkakati, kayo. pare Junjun ngatkat na tagbutong. May kina timing nga nakadala ko sudlan na no. Dito na sila nagbahaw dahil nga Dali. pang bring home. Di, sudlan na ko nagbutong. Wag inod gani oh. Tara. Butong muskus ta ba? Sabong sayo pa. Pre, ikaw saka, pre! Ay patagag ka ng sundang ni mo pre. Di ko pwede magsaka pre kaya kamaong ko pre oh. Ikaw pre. Na, samot na ko pre kayo, piting guutas akong maungo. Di mo kasaka. Sakto. Ikaw na lang pre. Ug ako'y masaka nga may slide ko dito kay basa ko. Makatabang ka mo sa ko, ha? Ani na lang pre. Nunaan ninyo kung naunanan. Ah! Si Pariyugi! Sakto. Ang problema, asa siya ron na to pangitaon. Kita mo tunok mo niya dito, pre. Usa man na yung kanay mo samurai ba ay sig patagwisi-wisian na kay masabod ta. Maputlan tagwait ana nimong trabaho pre. Nya, tonto yang anak. Tara. Ha? Hoy, asa mo tali mo dire? Ah, dire lang. Dali ay. Abi man ako dito. Ito yang anak ba? Ay wala mo kabalo. Sorry god. Ano ang anak ni Yuki? Uy, secure na. Ulun-ulun ta. Dong, asa ang anak ni Yogi dong? Tara ka. Nagawan tayo. Asa man liwat matang imong isuga? Gaputo pa ta ni. Alutas ni. Sikyo ka man tani kung ismang isuga. Abay pa ni Rito. Tani fahulan ba? Gunggong. Ayun. Ako na ni pre. Ay, sa pila-pila. Kung ko tapi ba. Dong. Ako'y hatag sa imong hadong. Asa ang anak ni Yogi dong? Kani man akong gusto. Mena be. Asa sa ang anak ni Yogi? Hindi na. Pastuhan ay. Sigurista. Ha? Dili gusto ka. Dili sigurista di ay. Sigurista gani. Wangan. Estarol. Estarol. Dahil mang ni. Gago. Dahil mang nom. Ya. Ngara dong oh. Tuwa ito. Tuwa. Kuha na na. Ay, uy, yung bayad. Bayad di ay na. Sige eh. Tara. Tara. Ayun na mailat. Sige, dong, dire sa midong. Oo, kanya bayad niyo. Kwarta-kwarta na ni. Mao na masuro nila pare Yogi. Pre. Tura bata o nagkuhan. Ang yung anak to. Tura o. Tago o. Oo, tora. Bola lang yan. Tapos tanon. Tara. Saan mo bataan na? Kahoy-kahoy mo na bataan na? Maunan din siguro ng bata. Hoy! Suman. Asa imong papa? Nangita ka sa kong papa. Oh! Ikulong.
Nganong kulong man? Ah, Gikulong. Taka nagkalibang. ikulong. Purong do. Taka do kalimo nga buang pre. Naman siguro na to. Unsa na? Nya dong. Asa man ron siya? Tulo. Rata-rata tuntun. Oh, dapat ay password na. Bang maabri ni. Ano, sa tawagan na itong sikyo, basig na ko ano, na password niyo. O, itong sikyo. Clear kon. Uy, nanawag. Kwarta na pod. Unsa na boy tuyo? Dong. Di man na mo maabri ning portahan dong basig kabalo ka unsay password ana dong. Dali ra na. Kwarta sabi. Garaw-gawan bata. Kwarta na po yung buwangan ni. Bayad ng pagtaan ni magsigir ang tagkuot na ni kadalihok. Urot, may gani pre, kay naaka diri nakaban na mo pre, kay kung kami lang ni Parejon, wa gid mi kasulod pre. Maopod lagi di ni inyo rin kung ibadala diri ah. Ay, di we, sa balo ka ba, ikaw ang katasan ron pre, Darado mo? ikaw may kwarta. Nya sigurado kag maabri na dong. Oh, ako pa. Ano dong? Abrihan na dong. Ano ang rari ay? Tingin daw isa. Oh, naara. Dia. Tara. Ilang na to dia. Ula hay, pre. Tatay ganina ra ka na mo gipangita pre ba? Unsa naman ka dia pre? Isa naman di. Uy, Uy. unsa man ikaw? Totoo yan. Arab mo naong pre. Uy. Ni mamo man ka pre? Ay, dalo pre. Salain ba? Na, matay pa yung konsensya mapunta ning mga montamig butong lagi ba niya di man siya saka kay nakapantalon ako po di ko kasaka kay nakashort kog maong siya basa ikaw naman gud ang naunaan Ikaw na mga hawal mo kat-kat pre, mo na may kag naong unggoy pre. Nakasabot mo? Sabot mo istorya? Sabot mo, lew kasabot. Uban na to. Uban daw siya! Uban daw siya! naina po sa pre pre ay kumali madala pre sigurado ka pre Luya ko lang kayo. Ma, uy, Ito nga isa ganito pagkatapos. pakat ka to na to ni nga nagkalisod na ganini. sino naman nakatunong siguro ka Kaya lagi ni. Kaya lagi na ni mo bisa pag. Kaya lagi na ni mo bisa pag waya ka kay. Abog ka niyo lubi. Kana. Kana. Kaya lagi na mo. kaya na niya pre Kaya na niya. Kaya lagi na. lisod na nagunit pre Ato na magunit. Ato na itulak. ato ang lalaki itulak abi na yung sundang pre abi na yung sundang pre kaya makaigo Itulak, itong itulak. Itulak, pre, itulak. Naranakak ko. Igutan sila ko ni. Sigurado ka, pre. Wala man kay pulos good pre. Kulili sa kapre, matay uya atong isa pre ato namang gipaligid to. Kulili sa kapre. sige saka na pre be sige saka pre saka kuha na kayo mahulugan ta na Gali pod no. Pastang bright tag day ni akong kumpare ay. Ikampot na sakon pa. Ni pre, butong lagi ni pre. Pang. Butong Tulog lagi. Oh. Dire ko katungod pre, pasaka ni pare, kiran pre. Di ka tungod. Itanong sa sundang mo pre. May gutan Butong lagi. pre. Ay pre. Kaya pre, sakado pre, sakado pre. yeah Sakado pre. ito na nimo Wala pa pre, ikaw tuktok. ba siya ako Tuktok, ikaw tuktok. Butong na lagi ni. Tuktok ka pre. Tuktok ka. oh Kana, hapit na. Kana, hapit na. Kana, ano ba ko? Ano ba ka? Na. Dala pre, dala pre. ay gula Sino, pistingin na pre, pistingin na pre. Ano ba? Tanaw ko na ko kay tisingan. Sino pre? Tanaw ko na ko tisingan. Hindi na ni pre ba? Ang butong. Dili, ang lubi. Sakto kay pre. Tamis kayong sabaw pre nya, tamis sa mulod. lami ani Pre, lubi. Sakto kay pre. Sakto kay pre. Sakto kayo. Sakto. Sakto. Putlik ikot ni gabi. kuan Ha? undat dapat ikuan Tama kay pre, sakto kay pre. Di na ko kunit ani pre, kinugdaw. bye Sakto kay pre. Sakto kayo. Sakto kayo pre. Sakto kayo pre. Daw to kay pre.
putlik ikaw gila butik kanding. Ikaw nag-stroke. Tuwa dyan pre. Sakto pre. Kami pre. Loko. Boy. Kaya ba na kung na-stroke na? Kawan ang bata. Naulian mo na Butong. Dulian ka sa kagutom. Miray ko ano pre? Ito na pre. Nagurot. Sungkam mo ka butungan na pre. Kakato na pre. Butong. Naulian mo. May ba? Sige, sige. Kato na. Yaw eh. Gurot naman. Kaya. Mana butong? Wala na pre. Ay. Wala lagi pre. Kat na pre. Ayo. Bugal-bugal mo nang tawa na pre. Basik. Kailangan na pre. Kailangan na. Ay, pre. Ito sa lagi. Pakuha na lang isa pre. Isa. Isa? Okay. Naghano lang na to pre. Anong mulian sa pagkayo pre. Sige, Ganon. Tarong ha. Hotda na lang pre. Hotda na lang 5 kabulig pre. A few moments later. Pre, okay na pre? Okay na ni? Okay na ni? Ano ni? Balo na ko ulit na pre. Ako'y bahala na pre. Pre, kuha sa kabulig. Kuha sa kabulig. Pre, anak ko gilara sa mga abilidad pre. Kabalo na pala pre. Kabalo na pre. Dapat na dito pre. Kabalo ko sa mga pre. Dowlins ra kay ka. Dowlins ra kay ka pre. Kau lang ganito pre. Dowlins kay ka pre. Doktor na pre dito. O dito ta mga on pre. Dito ta mga on. Alam ko nanakin yan pre. Bungguan ako ito. Kapoy ko kita. Gina pre. Da, mo na angay nimo. Mo mo ko to. Amo na. Putlik ikaw. Ngaon ta dito ron pre. Sige. Dawat limpyo. Yeah. Okay, pabot. Hindi mo ni mo tawanan ni. Gusto lang kita buka ulo butong. Diskorte na mas kinabuhi na nga ni. Ano bugat niya kayo? Kung marama ka pre. Mas Mas marama me. Lokdo hala.